kanang biyaan ta sa atong asawa mga idol ba nga gipalayas ta adto sa Tapadong sa syudad. Trabaho lang taning tutod kurmata mga idol oh. Nga ni-relax ko mga idol kay init mo kayo sa gigtod ning mga kuan mga idol, mga tinda mga idol ba sa mga tao. Kaya ako ning mao ni ako trabaho dire na ako sa kurmata karon higda-higda lang ako sa akong kurmata ron no. Okay pa kaning kinabuhi mga idol nga naala ko akong trabaho kanilang panginabuhin ako sa pagtuod ning kurmata. Mo ni akong kurmata mga idol na ako dapin basurahan na to karon mga idol kay relax ko gipalayas ko sa asawa mga idol god nag-away man mi layas na sa ako na ako sa basurahan daplin ari ra ko andre matog di mo ko mawanan mga idol kay na may kuano nay kahoy na ako dire sila sa kahoy mga idol na basura morning usab na akong kinabuhi ro mga idol sa maldita mo kay na akong asawa gon mga idol nilikay na lang ko na ako dire sa kurmata ba naghigda-higda ako mga idol gagagian ko sa mga tao wala mo ko'y trabaho wala ari na sa kurmata sa